Recording 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh yeah! Hi guys, welcome back sa among podcast. Kumplito mi karon. Nasi attorney. Hello everyone. Kauban si Juanito, si attorney Drew, o si Sam. Guwapa, wala nag-makeup, hamis, bulaw, pero walay love life. Sige. Maulang. Naiuban mga pangit o pamanit pero nay love life. Kani siya hamis, guwapa, puti, walay love life. Sa mga nakaka-relate po siya. Uy, namin karon sa Chef Carmine. Ano Carminis? Oh my God, Juanito. Oh my God, you're na social. Ano na siya? Chef Carminis? Billiard wheel. Chef Carminis, billiard wheel. Ang damo na to nga joke. Di na to trohon nga joke, ha? Uy, nalagay tayo food. Natay food. Oy, say tawag, Adi. Authentic Italian cuisine. Ito. Ang ipon eh. Authentic. Mas lami siya, authentic. Ganahan po daw si Attorney Drew. Uy! Authentic. So, actually, legit yun siya. Authentic tami mo ng Italian food kay mismo ang tag-iya. Talagang Authentic Italian. food. Authentic food siya Authentic na. food siya. Bisaya mo lagi ito. Dili ko yaw. Italian, pero 15 years naman. Pero may na siya mo kan. Hopefully, ako sang i-guess na po utro para istoryahan na po ang kumusta bang iyang journey as a Filipino, no? Burag kulas gyapon. So karon kani iyang recipe. So while magstorya ta iyang recipe, mo gini siya Italian gini siya. So gusto mong Italian food, Italian taste. Ani mo diri mismo. Unsa din nga na mag-review na to? Mukbang review na. Mukbang review. Kung mas lami ba siya kaysa Chicken Joy. So in fairness na yung mga pasos mga igala. Yeah. Dapat mo react ta unsay lasa. Yes. Yan. So ato sa mukaon sa mi magpalaway sa mi. So gimix na nato. Gitanaw na ko ang noodles. In fairness dili sa parehan ng instant noodles nga baga ang lingin. Dahil mo sa mong balay kay Pasit Canton ang... Pasit Canton galing. Siguro na ako ni matilawan ng giingon nila nga authentic. Saan ang pagkuhan? Ana lang pa. Authentic. Authentic. Unsa lasa? Unsa na? Again, ang challenge ba diri yun, Jake? Kita lagi Pinoy, ang taste nato is kanang kumintag pasta, tamis. Gubitong ato ang mga banana ketchup, tomato. In fairness yun sa Italian, lagi sila distinct na taste nga lahi again. Italian food yun ang dating niya. Tungkol bang gud ni Kwan Jollibee nga nang tamis. Lamig siya. So, sa pag-record na mo ni karon, ganina sila nag-ribbon cutting. So, ang ilang first good nilang branch dito sa SM Uptown. Nara sa kilid Ay, kadua na nga branch. Ay, kadua na ni siya nga branch. Iya laging gusto may tabo nga hopefully matod pa ni Kit, ni Idol Kit. Kit day ang name. Di ko kabalo yung first name yun kay Medicinal Kit. Abi na yang apelyido kay Kat. Make up kit, manggod. Apelyido Kit. Or base na ikuan ka ng first aid kit. In fairness sa chicken. Lami ang chicken. Ano yun ang lasa sa kanang Italian nga pasta ba? Ano siya kanang matilawan gid mo ang kanang fresh nga kamatis. Yeah, tama. That's why marang asong. Yes. Ang Italiano ka lami po. Duda ko aslong gyapon. Try lang. Uy, in fairness sarap ng chicken. Mataste yun mo ang kanang Ang fairness, sarap. rosemary og thyme sa kana. sauce sa kuan. Rosemary. Rosemary and thyme. Akong na-classmate sa una. Nag-manicurista. Ako si Rosemary man to. Ito si Rosemary. Tapos in fairness to them, 90% ang ingredients nara available na po Japan. Doon nagya po ingredients nga
gina-export, wait, term na import. Imported. Yun. Imported. Okay, now, atong istoryahan, ang akong topic, dili pasta atong topic. Di man takuan. Atong topic lang, definition na nato. Kay kabalo ko, when you describe a person physically, mag-change yun na according sa imong age. Mo agree ba ka? Itong bata-bata ka, lahi imong pananaw sa usa ka attractive na person. Hantod na magkatiguang ka. Murag na mausap, di ba? Murag ang imuhang, kung sa criteria for judging pa, murag mausap na ba? Naiming ana. Or, I don't know, kung nalambay changes sa inyo, lahi man ta. So, ato istoryan una, katong bata-bata taon siya ato ang para sa tuwa ang good-looking na person. Physical atong, I mean, pwede sa ta physical, then from additional dayon nga more on siguro sa character. Tapos, ato ding istoryahan kung parehara ba gihapon sa atong age na now, nga mga 20s na ta. 20s na ta? Okay, sorry. Sa atong edad karon. Okay. So, maybe siguro, so pa pinakabata nga medyo ga-action na taog kaila, mga high school, di ba? Kailan ma-attract ta? High school. Elementary. Tama, grade 6. O, sige. Yeah. Tama ako, grade 6 dito tayo. Mas lower pa. Mas lower pa. Tama no, kay gatag-hatag naman tag love letter pa sa una, sa crush, sa grade 4 na ta, grade 5. O, ikaw unawan nito. When you were younger, unsay para nimo nga attractive na person or like para sa imo mo ni siya ang gwapa. Unsay para nimo attractive when you were younger? Sa ako wala siya nag-change. Kani lang aspect lang sa isa ka girl nga akong ginakuan. Since elementary ko mas ganahan ko or gwapahan kayo ko kung chinita. Ever since before chinita na ka? Chinita. Wapang nausog ang mga Koreana. Sa nipiyong kalit sis. Pero kanang attractive para sa kuha kung ang girl kay ang mata chinita something. Though dili chinita sa Emily pero pasa ko lang wag na change so kat para sa una antod karon. Ikaw ba mo dipin sa man day? Kon kay ba? Paano naman nun sa mo? Sorry kay ba? Paano naman sa mo? Kana chinita basta chinita Personality or like sa man siya? Kailangan ba siya hilumon? Kailangan siya bubbly? Kailangan ba siya adun na kay dili pa ko into character man gud sa una. Okay. Siguro karon siguro nga age na. Pero basta ikaw before more ka sa ano? More physical gid ko sa una. Di ko ba so anang medyo chinky eyes ang imo ha. Mo na attractive sa imo. Chinita magina sa ako. Yan. Ikaw Drew. Kuan. Unsay mo ang kuan nimo? Akong definition sa gwapo Oo. kay ano Younger pa niya, younger. Is neat and clean and has fair complexion. Dili pud pag may kag fair sa man dili pud moreno. Ingana. When you say when you say clean nga kuan, unsay pasabot nimo anang Kanang clean? hinlo ang kuko. Kanang everyday bagong alot ba? Everyday bagong alot. Tanay panyo sa likod. Uy, alam niya akong bala. Mo ba ang definition nimo sa clean? Kanang tama no? Kanang na nga mga bata Kasi ka ng Totoy Bibo sa looy. Kanang kwan kay ba? Tama naman. Kanang hinapay nga kanang kasi ano ba kana? Nay panyo sa kwilyo. Nay pulbo sa liyo. Nay pulbo sa liyo. Ana. Tapos dili gyud ka dili magdagandagan di presa to mga paghapon pa lang baho nang intasingot mga sigda nga. Imo ay ani mo sa nga nang moral. Oh, yan na. Hinlo lang. Hinlo ka ng behave. So medyo smart ang dating. Kana medyo Hindi ko ka nagbulingit i-short. so mura siya ka nang magulang sa nerd gamay. Yeah, ana. Di ba siguro nerd? Di naman sa kiuban ba yung so blando pud ka nerd. Oh, mura out of this world na po na uban. Kana pinanig yan po mga pinasirado gid. Dili ko kanang ano bitaw kana formal kayo man namit dilisad kayo nga na. Pero sa appearance lang kanang hinlo og skin. Okay. And dili singtano. Yung gusto din kanang ano gini siya yung gusto gid nga mga type. Kanang mga parion ba? Mga parion nara sa kilid. Unya ka lang kung pwede pution no nga na.
Okay. Or fair. Sa klase, sa man siya, dili siya dapat ka ng jokiron sa klase. Dili siya Ay, dapat ng ganun saba. kog funny. Okay. My definition, sorry, of guwapo sa una is funny. Funny. Okay. Bright, kada gyud. Gusto ko, nice sense ka storya. Yo. Nana na, bata pa lang tayo yung giko na. Bata pa lang Batang na. pa lang na. Taas na standard, bata pa lang. Elementary, bagsak na. Wala na. Sam. Katong lalaki pa ka sa unag yun. Uy, wako gyagyan na. Nung bata-bata ka, unsay mo ang na-attract ka, unsay para ni mo gwapo. Sa, mutan ako, since birth ba? Yung... Yes. Okay. Pa sa gamay pagyud ko. Elementary paggawas pa lang na, Haitians. Ana iyahang kuan paghilak sa bata. Oo, kay since elementary kay nagaka-confuse na ko kay ano attracted ko sa lalaki. Na ko'y classmate sa una sa grade 4, ano to siya kanang varsity. Siya kong crush. Basketball varsity. Yes. Kaya mo ni Rokawa sa Slam Dunk. Yeah. So very ato ako ang pansiya. Parang ano ang buhok? Chinito, lamiog ka ng barog. Medyo hanky-hanky? Medyo hanky-hanky. Muwi na siya para sa kuha ang gwapo din. Gusto yun ko, until now. So, athlete look ka naman. Athlete look. Dili ko ng bruise ko kayo. Okay. Muna ka before. Muna siya kung before. So sa una, nakapimitis kilid sa basketball court. Dili po kaya maulaw man ko. Kailangan ba medyo smart? Dili kay kugakuan anak sa una. Wala pa? Wala. Basta imo is the looks. Oo, the looks. Tapos sporty. Yes, sporty. Taas. Yung. Nag-imagine ka nga gisingot siya. Ikaw ang gapahit sa singot. Lord. Charot. Di ba? Ako ever since bata pa ko, doon ako sa kanang mga bright sa klase. Mga bright ka na bang tungod siguro kay ako man ang murag clown murag magjokiron sa kuan. So dito din ko ma-attract sa katong dili ko ganahan nga murag mag-contest. Naman di ba na po ika ng classmate na babae na kana pong bubbly po siya. So murag may nag-contest nga jokiron sa ko. So dili kay ko. So that's why ever since bata pa ko dito gyud ko ma-attract sa katorang pahipi ra. Tapos pag ana dayon sa highest score sa math ana murag ma-amaze ko basta mga medyo smart murag mo gwapa dayon siya pag murag magkidlat din ba nga basta smart ana ba maybe because kay ako magong mama kay siyempre valedictorian sa high school ako mama so medyo smart so murag ingana pa mitya akong panlantaw nga pero mo sila kayang makuha mo ang ideal nga girls ay gikan si mong mama ba? Yeah, tapos ako sad. So I want to be honest, di yung ko kaka-attract ng mga ganang gamik apa jud kayo bitaw nga kana bang high school, di ba high school pa lang sa una. Tana bro di gyud makahawa nga nagi powder perminti sa pocket. Always foundation day. Tana pag human break mo sulod na sa CR. Si powder, para nako dili sa real beauty. Murag ever since nga bata-bataan to nag-high school ko dia murag maybe tama imong ingong brad tungod siguro sa ang akong ma'am simple ra pud ako mama so murag di ra pud siguro siguro kay kung siguro kung arte-artehon pud imong mama ta imong nadak-an maybe ingana pud ang imong first love ba nimo imong mom always di ba? Kung makita nimo sa makita sa imong mama magina imong ginagusto pud nimo pero ako mama di man chinita nga kan ko siya. Tangan nang mo excel gyud ba kana bitong kay remember ko first year second year high school ko. Na ako'y classmate na dili siya sexy, chabihon siya. Pero tungod kay bright sa samat ba. Medyo maano din ko ba oh my god. Bright kay siya bayana ba. Dili kay ko sa to mga miniskirt. Doon na may mga anak nga pa, pero wala yun bro, mapalong ra din siya ba? And, mahuk ka. anak ba? Then, in fairness po, bro, padulong na dayon sa college, kanan rin na din sense ka o storya. Tinod. Kana ba magtapok-tapok? Na yung mga topic or na yung mga kuan. Tapos ang mga ID, oh my God, diri na yun. Mind-blowing. Oh my God, makastorya siya. So, munang medyo gakapis ko medyo bugo corns.
Jugorns. Mga sila yung panglinggo sa bugok akan ng deliberate Bumbelya. So kung medyo Bumbelya. Kada ba sa na may ay gwapa pag to ay Bumbelya man. So naon nga medyo ni ano nata, the same pa ba na usab ba? Unsa na inyo karon? I don't know lang sa inyo mga girls. Magmatter na ba karon ang profession? Yeah. Or naa siya medyo mausap na ba? Medyo na? Dapat lang. Like how many percent na sa criteria for judging? Ikaw, Drew, kung may ka sa profession, sa trabaho, or not necessarily mang yun kung nakita ni mo nga, uy, mura professional. Pila na naka-percent ni mo i-consider now? 60%. Ay, more than ka to nga na? Yeah. Na. When a man has a profession or finishes his studies, it means or makita niyo sa tao ba nga responsible siya and he's really willing to finish what he has started. So, kung naay profession ang yan mo makita ka na responsible ni siya kay dili magutanan nga nag-eskwela ni human. Okay. Pero napoy uban gyud nga dili nila choice moundang kay for some reasons pero ni-excel gyapon sila sa mga areas or sa area where they chose to place themselves in. Okay. So, manang importante ang profession or kung walay profession, naa siya'y ginakabisihan where ga-excel siya diha. Yon. So, katong uban diya nga high school pa lang, di giwag yung maka-crush ninyo, siguraduhan lang yun yung maka-profession mo, ha? Para makuha ninyo ang kuha. Siyempre, kabulubi ka sa history sa love life, ani. Ang bana ba ani dati iyang maestro? Maong. Uy, wala na ako siya na teacher. Wala day. Kuha na, bro. Isa pa siya to? Staff, ay. Teacher SA. siya. SA ko sa SA isa ka. ka sa AVR. And so, dito ko niya nakita. Okay. So, dito dayon. Teacher na siya to? Teacher na siya to. So, na siya something. So, di na siya pwede mo-communicate sa ako. Kay, agoy naman kay... Hindi mo wala trabaho. So, mo to, hulatan niya nga mag-graduate ko. Joke kayo siya kay first. Pag-graduate yun ako, pagkaumana din siya, hay, salamat, nakagraduate, nakamurag, huy, ikaw nagpaspila na ako. Grabe nga ulat. Grabe ka nila, ulat niya kay 2 years na siya nagulat. So, diba? So, profession is, ikaw, Sam? Ako, like, pwede na 50%. 50% ang profession? Basta importante responsible siya. Ano kami chika-chika diya sa mga imo nga gusto mo kay nga ikaw ray mo buhi? Dili kay nga nga klase nga. Na may uban na willing nga tagaan motor, sakyanan. Diha lang gyud ka matulog lang ka, magluya lang ka pero tagaan gyud kag vitamin para makusgan ka. Di ba lay nga na imong panlantaw karon? Uy, grabe siya dili pud uy. Gusto pud ko nga kanang napud siya kanang yang kaugaling income. Balag dili kay nga nakadako at least kanang ga-workout siya sa iyang self. Okay. Basta hindi siya nakahumanog school kay mas giuna niya o kanang support iyang family. So, at least kabalo siya kung sa iyang passion. Basta hindi pag magkami, masuportan ako yung passion dito, may mandato na dayon ni. Parang bottom line yun. Coaching nyo ka man dyan. Di ba din imong ganahan, di ba mga senior high man? Si Bako. Di ba maghatam kag scholarship? Mga sapatos. Oo, mga Actually, pwede na ko sila tabangan. Pero alam mo, in fairness to Sam, no? Talagang in fairness to you ba, no? So at least nga naging mong gusto nga klase, delikatong buhion lang ang laki, tatagaan ni mo. Kaway-kaway, shout out to Konsehal George Booking. May nga po. Kuya! I miss you, Kuya. Merry Christmas. Pinakabanggiitan nga Konsehal George Booking. Kung imo nang iluwa ang bato, Kuya, willing ko mo salo. Pero again, may ako nakita. Sorry ha, naman ko yung mga kailangan mga LGBT. Kasagara mo ilaha ng buhion ng silang mother. Silang mother. In fairness to Sam, nagyudyapon siya nga. In fairness naman, I want also a guy talaga na kanag yung napoy-on niya nga profession, nga mo trabaho, nga willing po mo bayad sa billing sa kuryente, billing sa concession. Like, dili makulya kailangan buhion. Naman ko'y work, di ba? Talang gusto ko nga, siyang kaugalingon. Kung na siya gusto, kung gusto siya mag-support siya family, makasupport siya. Pero in fairness, I just want to ask this, kanila mo drop lang ko nga. Siyempre, naman ko iban mo na nga,
dawat na ako ni kay LGBT magyud ko. So mo na gini dapat ang relasyon nga akong sudlan. Kanang nailalaki nga buhion ako siya kay namo gyud moingon nga no straight guy mangyud daw nga tinud-anay ma in love sa LGBT or nga na. Ikaw ba unsay imong kanana? In fairness ana nga istorya. Mas prefer ba ka Gwan? Straight? Straight. Oo. Prefer if it's straight. Straight bayot. Sabi sige po na a guy. Pero sa man na, okay na si Moana ang istorya nga. Walay straight guy mo Gwan? May in love daw sa ka, no? No, cause I have tested. 7 years miss ako ang ex. Straight siya. Yeah. Then dili issue ang Pero asa na siya. Ano dili bula? Guwapa. Ay, wala man. Wala man actually. Last, are you dating now? Na someone Wala, nagyapon? wala. Na chat-chat? Wala gyapon. Wala As gyapon. in. So consistent. As in. Sayang man ang As kagwapa, in. eh. Sayang Ambot na kagwapa. no, makapangutan na po ko. Galaw-galaw. Galaw-galaw. Now, ako, in fairness, dili sa ingong itong akong wife na minaw. Ganun pa rin ako. Doon pa rin ako sa smart. I really, the best thing manggula kong ganahan kay kanalagin na yung mga sense kay istorya. Kana bang mga before sex na istorya o after sex na istorya na sense you know. Kana may ana wa, kana bang oh my god, muna akong ganahan nga. Because again, muna ako ning ginatopic because always remember that the physical thing may lagi na siyang sugod ba eh. Kana bang Tinod. kung masulod ka og relasyon sa uban ng mga nagminyo karon, di ba? How many times na nag-host og kaminyoon? Sa inyong pagminyo, sexy pag yun na ang mga asawa, mga bana, but eventually itong nagbinahalay na, nag-level up na mo ng mga manambok na, mga anak ba. Pero dapat, para po na ako, kamo po nga nagminyo, dapat mo level up na sa the way you guys nga mo tanaw sa inyong mga partner. Tanaw na ninyo ang sometimes, Brad, naman ko tayo mga kailangan. Kaning lalaki, mangitab din yung mga rason dayon nga labi na ko mga bit na bitaw. Labang nga na baka nang muli makakita naglain. Tamo justify din sa ilang mga kaugalingon kon mong goodbye kay asawa mo goodbye Tambok na kay Bay. maldita bay di kasabot bay. Daghan kay mga istorya ba. Then usar gid akong kana Brad, go back Brad. Sa day one nganong nagpakasal ka og kani parang lang po ni sa in fairness na katog yung nagpakasal gyud tungod they love each other ha because naman sa giuban gyud niya sugod pa lang sa kaminyoon nanay bikil it's either na tungod lang kay naburusan or maybe tungod lang kay naay mora o kanang napugos lang kay naikuan kana sa sugod pa lang makaingyo ko nga medyo bikil na gyud na pero if you guys really started that you guys are so in love with each other tapos tungod lang kay sa physical or nanay something ana makayon sa ko grabe sad mo ilabelap na sad ng inyohang kuan even akong wife ako siya ging nangablo ko binausab gyud akong pagtanaw sa attraction sa babae sa una medyo ano ko naong tapos mga shoulders ana karon kay more on mga lubot na ko ba pag makita ko ganun mga dagkong lubot ba na ba tungkol po kita lang sa akong asawa isang di ba samo kay bigay masangit akong na sa tulad anay lang I like it promise na usab ko ba Lagay na ibog. Actually, no? di na usab yung Chanel! never ko gakatrack sa mga lubot sa una nga ng lubuta wa Mano nakalami sa podcast kay Juan ba? Wala minulay na ni Wala minulay. Pero by promise, ako, honest akong asawa siya. Naghangyo ko sa iya, B1, usap ka ng pangarap, B1 time lang. Makatutag, it's either Siargao or Boracay. Please, pakita ko nag-two-piece ka, B1 time lang. Aray! Kana. Aray! Two-piece. Minsan nga di ko gano'n come on, mag-transag ko para to be fair. Balag, bakit pakialam sa mga, because wala mo ko nag-transfer. This is para man sa imo ha. Giubo akong asawa taon mga nausap yung ko sa kuan medyo dito na ko sa ganahan ko ganahan pagyapong ko nga kanamong mga conversations together kanabang mga smart talks ba because again ang my point lagi again is kanag yung mga dagway mo fade mo yun na matiguwang na ta mangunod na siguro daw factor ang kuan kanang dugay na mo nag-uyab
Medyo pareha may status ni Juan, ha? College pa lang, boyfriend-girlfriend na naman mo mga wife. So, dugay na sila nag-antos. Sa case ni Juan, si Juan may dugay na antos. Pero, dakong factor ang kwan. Dako kayo. Kaya, syempre, naka-adjust sabi ka na for a long, pila ka years na. So, pag sugod ninyo minyo, gawin na lang adjustment na lang. Kaya, mas nailan na mo siya daan before pa. That's why that's very good nga. Dili kailangan magpakasalog. Mo lagi na akong gingon, di ba? Sa una pag ko si even sa radyo siya ingon ba nga tana bitaw. Para bitaw mo likita ng mga annulment of divorce. Dapat ang pagminyo ba before magminyo, nabi to trial sa sige pag-uban mo usa ka bulan bi nga kanag yung way liguay, way toothbrush. Kasi namang gawas ang mga worst ba. Kaya naman yung tendency nga pag mag-uyab pa mo, siyempre imong gusto the best yun yung mga outfit, magpahumot yun ka. Dili pa na makita ang mga nilahay ng mga brief, mga panty nasa kwarto, ano, di ba na makita na kung mag-uyab pa. Di ba? Kaya gusto mo you want to be best na yun. Pero ang tendency mo usahay po, pag medyo nadugay na po, o say, masubran na po ka-lax, di na po maligo, makita mo, kalkang ng buhok. Comfortable na kayo sa Swerte lang ka kung walay lain nga mo enter. What if kung nalay-lain mo sulod, pare kinaiya, pero in fairness to him, diya na din diya na ma-shaky. Diya na mo nang swerte mo kung wala lang gini kung shaky mo. But again, to those couples na medyo dugay-dugay na, you know, please, kung na mo'y makita, ako, permin po na ko naging sa akong asawa. Ako sa saginan, di mo giniuminyo ka, di nakamatrak sa lim, as makakuan pagyapong ka, anak. Pero please, kung di gin mapugngan, ayun na pa, kamuta na lang. Pag human na good Sam, wala na. Human. Correct. Wala na. Correct. Human na. Correct. Then, do not, ayaw pangita o bikil sa usalang ka kinaiya. Wala man tayo perfect yun. Yes. There's no such thing as a perfect person. Na kinay bikil sa kinaiya. But, rather focusing on that bikil, mas mo focus ka sa daghan niyang nindot. Na, yung traits. Yes. Nice nga traits nimo. Ana ra yun. Just in case lang nga na yung mga nagtanaw na minaw karon nga nakakaroon sa mga shaky relationship or gakasugod na og ka ng shaky or ano man nga nung murag nanak ko gagagot or something like that tapos dugay-dugay na mo. You know, baliki tanan. Tanawa tanan then kung basin physical ra na kamuta lang. Correct. Oh, naman siya normal man All by myself. All by myself. Di ba pag human, tanaw na to kung medyo gibili na rin ka. Oh, see? Kamuta lang di ay. At tulan mo sa website, na-link si Juan, dagang kay siya link, ana, mga skandal. Ana. So, kanalin mong baton. Tapos, if ever, nagkapangitan na kagbikil kay yaw-yawira imong asawa or na something different sa imong asawa, whatever, ayaw focus anang na isa doa ka negative. Go back sa katong mas dako nga dagan niyang nabuhat o unsay nanindot niyang nabuhat. Nakoy ko na kanang na-realize po na ako siya during na pagminyo na ako. Kaya itong, nahilan na ako for 10 years ba yung nag-uban. Yeah. Mas gina-appreciate na ako nga na siya ginapagawas nga batasan na itong balag ngilad. Gina-appreciate na ako siya kay ako yung nakaunang kabalo ba nga nani day siya. Ito. Nga buta to kanang grabe kay siya ka yaw-yawera, wala na kana siya. Yung ko kabaluan na before sa tapakuyab na. Pagkabi na uy, tsada niya. Ako first niya. Munang gina-appreciate na ako siya. Munang i-appreciate na lang kung unsay na ang makuha mo sa imong partner. Kaya mas diyan man good mo gawas din ng kaya tong mo to appreciation. Man diyan mo gawas ang kanang mas malove pa nimo siya. Yeah, tama. Correct. Drew, ikaw may pinakabagong menu diri, Drew. Napa ba kayo mga again, mga lately, mga na-discover? Then makiyung ka nga, oh my God. Pero, yeah, in fairness. Okay so far, wala. Tapos, kanang before good ko nakig-settle down sa yaha, ako yung kanang principal bitaw kay. Before I settle down with a person, ako sa yung imaginon kung kani bagid nga tao, willing bagid ko mo spend sa akong entire life with this person. Paminaw. So, tanawon ako kung sa yung mga negative traits. So, even if wala pa diha, ako nang huna-hunaon. Yeah, What if ma-show ni niya,
kay tungod sa nami sa peak of anger. What if ani yung masturya sa ako Kay sa ako magong ex. Ito na. Pagidapling sa plato, pagiplastar. Sige, maminaw mi ana ha. Maminaw mi ana, sige. Dili mangod kay katong sa ako ang ex. You know the same mouth nga mag-ingon sa imong I love you, you're beautiful, you're wonderful is the same mouth who will insult you, who will hurt you emotionally. So ako po nang gitanaw sa akong husband kon what if ani ko niya ako pa ba siyang dawaton or mo turn away na ako kay mao niya akong na-feel sa una. So ingana murag gitanaw gyud nako ba ako yung murag screening bitaw. And then nag-take time gid sad mi nga ilailahon ang usa. Although nga 1 year mi ay dayon nagminyo, 1 year mi nag-uyab and then nagminyo dayon. Kanang tungod kay gauban mi always permission naa sa balay mas dako pa mig time nga naa sa balay nga naa akong parents para mailhan gid bitaw siya. Burang na kay gipadungdungugan nga dapat dili ta na mag-live-in diretso. Ila-ila sa tana, dili kay nag-uyab gi-live-in. Tapos gi-live-in dayon. Tapos ang ending tanawa karon bulag ra gyapon. Bulag ra gyapon. Mo na ilay-lahon, dili kay i-live-in diretso. Pero tsada to ba tsada to nga kon pwede na ko siya ma-apply sa kuha. What if daw mo abot ang time nga ako mo inana kay Emily or si Emily minasa madawat ka na ko siya. Siyempre tama. Inalagyan ako. Tsada. Uy, pero tama ka na mga in times of anger. Ay, di manggawas ang ano manita, magsugo na kagkwinta. Correct. Hindi siya mag-anak. Na-happen yun na siya kay, wala, dili ba may minyo, gaaway mi, pero siya ang kanang silent, gid bitaw, dili siya, gapangita siya time nga, ay ako niya tubagon kung wala na ko na suko. Pero katong minyo na mi, suko sad siya, baala ba niya? Uy, that's good That's good. Masanay lately akong ginalearn. Pag mag-away, tapos murag koan, karon sa ayo, dili na sa akin. Onya na. Pag happy na tanan, ikaw ba? Ikaw bitaw Ano na yun? Mas effective siya in fairness. Kaya kung pareha mo isog, puro mo garbuso, wala, buto ang LPG ang resulta mga igala. Walay withdrawal ang may tabo. Ana ang may tabo. So mo na siya nga nag-take time gid ko. So sa everyone nga nagduha-duha sa inyong mga uyab karon. Bitaw, ang inyo lang think is that ask yourself, will I be willing ba ko nga makig-spend sa akong entire life ani nga person knowing ang ani iyahang trait. So ayaw pag usahay man gud create og image sa tong mind. Kani siya, buta ni siya ang ana. So buta na imong gakita pero sa imong mind kuan gini siya gid masig masuko ko dili ko niya isutuhon ning ana no gid times nga create og image sa to ang mind. So diha ta na in love. Wala ta na in love sa person ato ang ka-relationship. And I think that's the true meaning of love na ba yun nakalabang. After that, will you still be attractive or the same feeling? Dawaton ba bagyapon? Kaya pag magyaw-yaw na, tamoy na ni adili ni. Wala. Adili. Bulag ka. Bulag na. Wala. I think that's the problem there eh. Di na din mo ma-measure nga. Dapat naagi acceptance. Kaya wala man gay tao gid nga perfect. And wala gay tao nga makaserve sa tanan. Tanan kagustuhan nimo. So, either i-accept nimo iyahang negative side or live. Kaya you can never change a person. If ikaw karon ga try ka og change isa ka person, I tell you that is a worthless feat. Worthless. So katong ex ni Sam, please. Pwede na daw. Nahiluna na yung kalagoy. Nahiluna na? Nahiluna na yung kalagoy. Sige, tinawagan ninyo? Hoy. Sige, tinawagan ninyo. Baby. Dili, wey. Basta. That was a very good topic to share, ladies and gentlemen. Because, again, shout out sa among mga gapaminaw, gapaminaw sa among mga real talk na mga advices. And that's why I'm enjoying this podcast. Kaya this is the new radio program ba? Anywhere ta, bisag asa ta padulon. And these are real stories na mo na we want to share also. Third person lang sa pero lagi. So like a person, but technically we just want to be honest because we want to share also our experiences
na hopefully tanak ka mo pod makarelate. So sa tanan mga naminaw, paminti o gatanaw sa YouTube or sa Spotify, thank you. Again, natay mga pag-giveaways on December pohon sa among mga merch. And Sabi kung kami gapon maminaw, mga kwan mi. Namo. Na-appeal envelope. Daghang salamat again sa akong photographer, videographer, editor. Napulian akong now. Napulian na? Tagay ko yung pictures ninyo. Kaya ang yung mga picture, mga ginoo ko. Wala pa ikang, kailangan natin mag-pictorial di ay. Yeah. Pictorial na karon week. Mag-pictorial ta mga na week, ha? Mag-pictorial ta. Juanito, thank you very much. Yo. Alright. Si Juanito nga, late na ako na-realize nga, underpaid gid siya mga igala sa standards sa editing of video. Siyempre may legal, akong gwapa nga legal. Si Attorney Drew. Thank you guys for listening. Salamat. Thank you guys, di ba? Thank you, Con. Di ba nalingaw ta? Di ba lami kayo nga nasi doon? Nay bright. Correct. Nay bright tapos Nice sense sa tong nay story. guwapa, di ba? Bright. Guwapa, di ba? At least tapos bigo sa pag-ibig. Ang nagipakita naman ko na to sa vlog. Sa podcast nga bisag gitsuraan ka, wag ya pong kilablan. Balik Last kita. ko na ni. Joke lang. Siyempre, si Lenny Robredo. Naka-pink ulit ka tayo. The Beautiful Sam. Please, ang imong fan page kung naman ma-follow mo siya Sam mga lag. Space Paina. Yeah. Si Sam Paina. Paina. Bro, Chinese ang gwa. Sam Paina. Pero actually, dinuguan na siya. Ang kasabalan. O siya rin kinisi Consiel Bernie Bitok-Bitok. Ano kayo bagong tagline, no? Yeah. Ano? Mutingog. Motingog, mulaban, mubarog, o bali. Tama. Oh, tama. Tingog mo laban mo baro. Dagan salamat sa inyong pagpaminaw. Thank you guys. I love you all. Thank you. Bye. Dagan salamat again sa Chef Chef's Carmine. Carmine. Bisita na diri sa ilahang cafe. Bye.